Ako si Carmelita Aranda, 48 years old, puyo diri sa Purok 9A, Urban, Ising Carmen Davao del Norte. Dako kayo among pagpasalamat kang Congressman Tony Boy Florindo sa iyahang paghatag og dakong pagtagad sa mga kabus nga gihatagan niya og luna nga sarang kapuy-an. Usa jud sa iyang nahimo nga sa mga kabus nga gitagaan jud niya og pagtagad. Hope pud nako nga daghan pa siyang matabangan og daghan pa siyang proyekto nga iyang ikahatag sa mga kabus.